Maayong gabi sa inyong tanan, especially sa akong mga solid supporters, mapalusong Bisaya sa Mindanao sa mga OFW kanunay nga kamo. Hinaot ang tanan ng mga followers ug non-followers nako. Ipadapin sa nato ang mga bashers ug inyong mga pagpanggas. Hinaot ang maong video nga akong gihimo inyuhang masaktan ug inyuhang magiyahan ug labaw sa tanan. Makita unta ang maong taluoy sa mga katawhan. Kung ang kanang video nga ako ang himo, isip ko sa pigsuon nga gusto kong mutabang sa ko ang maguwang, pero dili pa gid nako kaya tungod kay ginagmay pa gid ang akong income sa social media. Kung isip ko sa gusto kong mutabang sa problema niya, wala ko laing mahimo nga magiya ang akong pagtabang sa iya. Nawas pinaagi sa pag-post sa ako ang social media account na dunay mga tawo nga malumuhog kasing-kasing maluoy ni sa iyaha ug siya. Ang problema sa iyang anak tungod kay mag-apit na isa ka bulan sila nga naa sa ospital, National Hospital Province of Vigos, Davao del Sur. Dunay sakit sa kasing-kasing ang iyang anak ug tungod sa isa ka bulan na hapit sila nga diri sa social media sa hospital, dili sila basta-basta makagawas kung walay oxygen nga madala ang maong bata nga madala dito sa ila. O pinaot ang nasampay sa tanan nga kung manghiram ra pud og oxygen, bata pa, duha pa ka bulan ug wala may kabalo ug hangtod kanos nga pwede ipahulam ang maong oxygen ug maunang wala may kabalo nga makuha ra pud nayon ang maong oxygen ug hinaot nga gipangayo sa ko ang maguwang nga dunay makatabang nga unta nga makapalit siya sa maong oxygen nga sarili gid niya tungod kay kung mahilak ang maong bata manggod is malagom, makuyapan unya og dili siya matauran og oxygen, dili siya dugay kaayo maulian halos taghapit oras og advice sa doktor nga pwede silang muuli kung dunay oxygen ug dili sila makauli kung walay oxygen ug dili pwede nga hangtod kanus sila diri sa hospital tungod kay wala na gid pud sila ug maoy hinungdan naghihimo nako ang usa ka video nga ingon ani pinaagi sa inyong pagtabang, pag-follow ug like and share nga hangtod asa makaabot ang atong video nga dunay mga malumo ug kasing-kasing kani sa mga problema nako ipasabot nako ninyo bisan piso wala ko nangayo sa inyo sa mga followers tungod kay dili ta ingon ana nga pagkatao kung dili problema sa kuang magulang o problema sa kong pag-umangkon nga gusto mi nga ikauban uban pa siya hangtod sa iyang paglampos ug pagdako mao nang gibuhat nako ning video ug linawon ko. Daghang salamat ug maayong gabi sa inyong tanan, palihog ug share sa maong video kay dako na kay tabang ug hangtod makaabot taman asa nga ato ang video ug daghang salamat. Maayong gabi sa inyong tanan ug hinaut inyong nakuha ang buot na kong ipasabot tungod kay